Unya, usaha man nato ni pre. Wa time. Oh, pre, Pre, unsa mo may problema nimo? ikot sa pre kay dako lagi kong problema pre. Problema ha sa may problema nimo. Problema lagi ko pre kung ang od ug mamatay pre. Uron ba pod? Ang uod mamatay ug uron mapod. Hmm. Udlon magaling bugas pre, kana pang uod. So uron gid ang od pre kung mamatay. Udlon gyud siguro na pre. Ah, Problema magaling po ko sa mo pre kay hotlan po kog bugas. Wanang gilain-gilanlan nila pre, let's na lang gyud kay wag bugas. delikado pre. Og puro litson agilanlan. Ngano man ah? Maka-high blood ng litson pre. Problema gid ang dako nimo pre. Problema, samot zero pre gwa. Mao Samot lagi. yung high blood, manglupad yun ang plato sa mo ah. Ah, masulbad na lagi ning atong problema pre. Uy love, uy love. Unsa kay umaabot atong kaugmaon love no? Murag ang maabot lab kining inani kadako sa palya ang imo lab. Kuan love murag apple. Ani na kay lab 6 jud Namo ko na ka love. mag-o pag gyud pagtubo lab. Uy Ginoo. Dako lagi ni imong hikap-hikap love. Ambot lang na sige, Makasya ka na love. Uy luag ra gyud ni siya lab. Sa kaha ba? Ang sa kaha kasi gyud Oo, okay. Uy lab nagunsa man ka lab. Sama ako lab. Lab, okay ra ka lab. Okay ra lab, I love you lab. Salamat mo kung gisawa lab. Patay pre. Taina sa akong imagination pre. Ay, Ano man? Kato? burag Tsada no? tsadag. Ay, kuha pa po pre. Atong sundan pre. Automatic eh. Burag bago pa na sa akong pananaw ng badjiha pre. Nya magdungan ta. Tara, atong sundan tara. Sige. Patay pre. Asa kan siya paingon pre no? Atong sundali asa gyud ni siya. Patay ko pa agad pre. Atong basig mangihi ba? Tara. Patay pre. Ito na naman pre. Mundo nang guay to pre. Mo to pre tara. Pastilan pre. Wala ka pre. Puno sa ito pre. Pre. Dito man sa sementeryo pre kasi man badjiha pre. Is to pambayhana. Gidam-gudam ko pa to ganing mata-mata man ta. Patay pre. Yang interior may gisudlan. Aswang. Oy, pre. Uy pre, ikaw man na pre. Kano ipaharaton mo? Patay pre. Kita mig babae pre niya. Anang gwapahaw niya. Tuwa sa sementeryo. Among gisundan ni pare sus. Unya dawa. Nawa lagi pre. Wak-wak man siguro to pre. Lamat-lamat lagi mi pre. Aswang man siguro to pre. Ay ngay na lang kalimtian ninyo kay sayo ra mang huna-huna bunga ra sing huna-huna Karon karon pahara ba oy? kuyog tas bahay kay
ato ay kuan ni gamay hikay para sa kung kuan birthday sa kung uyab. Ditso na po. Oh. Birthday sa uyab pre. Eh para ipalaila mo duha. sige. Pero ayan yung ilog ha, horo to. Oh. Sa horo ba ng uyab? Pagtuon nimo no pre. Away. Hadlo ko may Imo ganda kong G, pre. Imo gunang kuan, imo gunang uyab. Oh. May punang maila-ila namo pre. Imo ra. Papapumikita na imong uyab. Oh. Ako dako ra ba nagbil pre bisag mailog pre. Imo na. Lagi pre, kabala ka pre. Imo na. Tara pre. Ya sige ta. Pre, sod mo rin pre. Wala yung bay pre? Oh, man humay pre, hinay pre kay. Puham Para ba dahil. tay kauban nga. Puham dahil mong bay Isod mo pre. naglakaw pre. Wapong dahil kag bay. Wapuhang bay mo pre oy. Sus, isa naman na ikaw niya mawalibas pusa. Ano din ato? Da. Oh, lap? Wait lang. Naku yung mga ang mga Uy, parila. kinsa na sila lang? Taas na lang ulam kay Juan. Mag ilas mo na. Tao kay para magkaiba sila. Genie. Kasi nga. Genie din. Genie. Ano bang nagsadok sila? Dapat mga pare. Uy! Lab! Asa sila? Asa na to sila lang? Pre, wali ko nagdahon pre nga. Pagkatuding babaeng atong gisundan pre. Mao day uyab ni pare. Mao lang guys. Yaha ko. Sus Ginoo. Nagdahom ko grabe na yung siksi ha. Kay lami ang magbay. Aswang dayang. Ang uyab ni pare pre. Hoy! Mao day kay aswang. Sus Ginoo ko. Unya. Usawa man nato ni pre. Wa day. Hello guys! Pagdao pe guys, tayo pe. Likay arthritis. Bawas, Wala sa malas. bawas sa kwan. Bawas. Kay ang gamayng J delikado. Ibang daw sa puro ako ulit dito. Hello guys, daghang salamat sa tanang nagsuporta sa among YouTube channel. Nya magpalihog ko og subscribe sa mga wa pa ka-subscribe diha nya, paki-like nya paki-share sa ato ang video. Nya natay shout out guys no. Shout out ko ni RMB Vlog no, taga Cebu City. Nya shout out ko ni Maria. Nya shout out ko ni Kaitim Vloggers. Nya shout out ko ni Paul Casila Official. Nya pre nagay shout out pre. Napoy kay Dugang Gabay, shout out sa Cebu, sa Gunob, Lapu-Lapu. Ma Marisa Alaw sa iyang shop, Marishop. Tingnan po nag-birthday ato lang sa Gunob. Nindot kayo ang mga design niya dito. Niya Fred TV sa Minda, Dubai. Padayon sa nag-support sa ato nga YouTube channel. Salamat. Thank you mga to. Nya wala mo shout out pre. Wala. Okay. Salamat kayo. Nya daghang salamat sa tanang nagsuporta sa mga gusto magpa-shoutout. I-comment sa atong comment section para sa sunod na tong video kamo na sa nga mo ang i-shoutout. Daghang salamat og sa sunod na po natong pagkita-kita. Paalam.